Hi guys, welcome back to my vlog. So ang atong video karon kabahin kini sa pagbunyag sa ako ang apo nga si Dudong Asmatio Hinosa, anak sa akong anak nga si Pidot o Inday Joy Joy Hinosa. So sundin ninyo mga guys ang video karon. So sige guys, kay mga una taron mga nangugos sa anak ni Pidot. Oh, tuguran bahin semua sila. Ang si Piding, asaras Piding, wa man abot. Oh, mana siya mga ninong og ninang. Mag-vlogger sa na siya. lagi nga magipabot nga ninong uso. Oh. Ninong og ninang. Wow, nana gyud. Nya magipabot sige na mo dong. Sige na mo dong. Andam nang lamisa. Mga oras taron. Christine sa ako nga si Dudong Asmatio. Nabunyagan na gyud in town. Ay, kaya ning ako ang apo eh. Anak ni Pidot. Pinala ng mata. Maglayo ka Kanya si initan siya sa iyahan. Tiyo. Tiyo. Jan. Dali na mo, mga una. Sige. Mga bisita. Kailan tamad ko ng nagatay kay. Parang bahala ko ng nagatay.